Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto sa 28. Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem ug naghuna-una ang mga tao nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka halangdong tao nga moadtuay sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug human ni ana mupauli sa ila. Sa wala pa siya mogikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katigalungsod. Busa nagsugo silang mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nagingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon ug gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya ug miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan ni adtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugon. Kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya ug miingon, Sir, ania ang imong salapi? Giputos ko gayud kini og panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit kara kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya miingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga ana kaniya ug ihatag gadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Miingon sila kaniya, apan sir, duna na siya napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya. Bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayon. Ug karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.